Oh, murag si Alvin eh. Ah, panag ko imong gidado eh. Oh, panggagmay na ba? May atong kilo. Nga kayo gud. Si Berto gamay nakita ka? Wa. Nilawod man to. Tudo mo ko mo uli lagi. Ha? Pamang uli. Nanasil guys. Si Berto dai ni ah. Kaya na kog si Alex. Ano ni produkto? Oh. Oh, si Berto gamay dai. Kaya na ko og si Alex, si Berto gamay mo dai ni ah. Si Junior. Di naman ko halos kailan ng mga bata, ha? Ningo ko ba? Lagi bag naa ba ka isdaan eh. At subayan na to. Asa ba papa doy? Asas pas papa? Wa man ka dunggo. Oh, wa ka dunggo. Wa man ka. Wa mo dunggo lagi. Wa diha. De. Wa jam mo kuno isda. Tungkan mo paon. Ha? Ni dunggo na kas pantalan? Wa de kay kuha? Ha? Sarap po. Ajo gani kanay usa. Oh, suwa ka pamahaw. Suwa. Kada pa. Wa ba day limas ni mo na? Ya, pagamay lang ni mas tuwas. Bay. Ako pa nagulid. Ha? Tuwas bay galdi-galdi. Ano mo lang repo ka doy? Oh, panagko ng iyagaw. Oh, kana kay. Siguro. Nga naman. Oh, sayo man dai ning panagkoan. Ate lami hakuto ning gagmayng grabas oh. Okay na kung didunggo na kaspantalan. Pasok mo ka? Ano ba? Maajugan ni kanay usa ka buok. Ayan, bitot. Lalay. Alam ba?
Mana dito? Tagan na dito isda na. Maorder ng isda adi eh. Ano yung isda? Kumaw ko kamurutan eh, ibangges ko sa ibangges. Kuwan. Bumi. Wapong po sila. Bubunong ha. Mami, ugagan sa kanina ka na. Lan, para yung lan. Den. Para yung. Gato ko guys. Wadag amo labasiro kay pista man. Pista sa ilahang barangay guys. Labot pa barangay captain si Tunyo. Ayang probinsya to agi siyang barangay. Salamat lang po guys kay naay proxy yang anak ni guys. Yang anak nga si Yung may proxy ni Kapitan guys. Agi padala na lang ni Aladin ang iyang isda. Adlang Domingo ni guys. Adlang Domingo. Salamat lang po ta guys kay bisag pista na adyo ni timbang sa tong isda. Makura. Kamao pud si Sanga ba? Sanga. Sanga. Asa rin nga sinilas kay sa butang.
Madex, sinilas na to ba? Tuad to man. Asa? Tuad to. Mano? Nahubog ba? Nay, kuha. Uy, daghana man di ay na lagi. Patla ka buok. Ay. Dili gihapon ni kasabag asawa di ay. Si Uncle Junior diha ba? Walo? Haya-haya bay. Dili dajungan? Nanam sila na? Pagkam na. Sila ka buok. Patrang buok kay dako ika ikakusan. At sabon ng kape, puyan mo ng pata. Sabon ng kape gero. Bagang sa ba? Bago na? Apat ka buok. Pagyapon masiro ba sa nanobid. Kaagi gihapon ba? Pawag mo, magmurag pa siya.